Dako kayo. Kamu di ay sigig pangawat song tanom, ha? Kapuya ning mangungumata. Oy, saan magdako ni nga? Wa man ko'y pang nguhaan og ako ang pang-adlaw-adlaw, panginabuhian. Bahala na ni, maning kamot kog todo ani kay magsalig man ta gobyerno aning purpis. Napa may mas kaluluoy nako? Maning kamot kog pangumaan ni oy. May dalang ni nakoy kabaligya ani akong mga tanom. Tay murag duda di ko ani da. Hain naman tong mga bunga ning akong mga tanong. Uy, daan ko pa. Ni ay mga bagong gikuhaan, no? Nagtagok-tagok pa. Nangabali pa ning mga dahon ani. Bantay di mo kuwang masakpan ta mo jud dire. Tagok-tagok jud lagi ning agi lagi. Murag duda di ko da. Uy, may nilihok-lihok ito Ato ko na ko dahil na ano yung mga kawatan sa kita sa nilihok na dito. Takpan ko ginakaroon Tagkok itong agi. Ay, wala na. Manok pa siguro. Sus, pagkalami, abi na butang suka. Pagkamig suka sa balay ba? Silipod. May tagway-tag iya di aron. Tara! Magsama di apa? Saan nila dede? Napipido ba? Dako kayo. Nya, saman. Tara. Una. Daw na kayo suito dia. Masih kita kia dia. Kamatay mo rin. Apoy tayo diri mangkono. Ano ito? Ba't sila? Pagkadag ko sa kitiyo. Asan? Bunga! Ano ba ito kaya? Asama na, boss. Dako kayo. Kamu di ay sigig pangawat song tanom, ha? Paalam ka na, Bert! Bert, good luck! Kita tayo sunahan, Bert! Grabe ka patama, gibiyagi ko diri ba? Nagkulang mo tumig padulong diri. Karon, nasakpan ta na jud ka. Ha? Pili ka. Tigbason ka o palublubon. Tantaro ta kampino pa kabiblog ba? No. Ayaw boss. Masakpan dili kayo magpapili-pilion. Huwag gamang nilang boy. Anong kailangan kong gawin